Base sa report gikan sa Pag-asa sa atong regional forecast alas 3 sa kadlawon, ang sentro sa severe tropical storm nga Chiding gibana-bana base sa tanang available nga datos sa 1,165 km sidlakan sa southeastern Luzon o 1,110 km sidlakan sa central Luzon, with maximum sustained winds nga 95 km per hour duol sa sentro o pagmadlos nga moabot sa 115 km per hour ug molihok kini pa west-northwestward sa 10 km per hour. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inumanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa kasadpang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gibana-bana ang madag-umon nga panahon, mataas ang posibilidad sa pag-ulan ug kasarangan ang pag-ulan. Ang kinataas-ang temperatura kay init nga 31 degrees Celsius samtang ang kinaubsan nga temperatura kay init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganahang alas 5:26 sa sayong kabuntagon ug mosalop kini alas 6:01 sa sayong kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad sa 12 oras og 35 minutos. Alang sa mga kaigsuonan nga nag-atang sa tong kadagatan, unang taob unya sa alas 12:50 sa udto ug hunas unya sa alas 9:12 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita. Untoy Restiliador, una ang Ginoo.